Gipulaot sa masakop sa Task Force African Swine Fever kon ASF ug sa City Veterinary sa Dakbayan sa Talisay ang mga meat products gikan sa Luzon nga padayon gibaligya sa mga supermarket sa syudad. Si Chona Carion sa report. Mato ni Dr. Mary Thesa Alo, ang Talisay City Veterinarian, nga ilang gisusi uban ang Task Force ASF ang merkado ug mga supermarket sa Dakbayan. Ilang gisugyot sa tagduma sa supermarket nga tangtangon ang gidisplay nga meat products gikan sa Luzon. Lakip na ang mga canned goods nga gigama sukad ni atong Enero hangtod karon. Mato ni Alo nga bisan na human na ang tagal aduna gihapon wa mi pull out sa ilang mga baligya bisan kung gihatagan sila og napu kaadaw ni Gobernador Gwen Garcia sa pag-pull out sa ilang mga meat products. Nasuta nila nga napagpipila nga nay mga tosino, nay mga hotdogs o mga canned goods nga gikan sa Luzon nga ila pagyapon nga ma-available makita pagyapon sa mga ilang mga shelves o sa freezer. Hinuon pa dahil ang monitoring sa mga meat inspectors o Task Force ASF sa Talisay sa mga establishmento o kamerkaduhan nga namaligya og karning baboy. Actually gipatawag to sila ang tanan nga mga nag-operate og mga supermarkets gipatawag nga para lagi mag-voluntary pull out pero naiuban nga kanang napagyuban ba nga medyo nagpagaigahi. Uban ni Rinanti Quinones, Chona Carion, Balitang Bisdak.